One, two, three, go. Hi guys! Welcome again to our another video. Charot. So, gikan na mi Danaw. Nakuha na namo ang mga bags. Gikan sa kuan sa... Junjals. Junjals Backpackers Chalet. Chalet. So, mag-road trip na tapadong Panglao. So, magagita sa mga beautiful spots din while padong ta dito sa Panglao. So, stay tuned and be with us all the way, baby. Bye! Hi guys! So, sa pagpadulong na mo sa Panglao, sa among way namin nagian na daghang tao, gitapukan. So, wa mi idea unsa naa diri. So, that's why naami diri. No. Kininat man ginang makaibaw ta. So, at least maka-discover tag new places na wa sa among itinerary. So we have the time. Bohol Tertiary Conservation Area. Yeah. So basin mauna nila, gibalhin lang nila ang mga treasure. Over? Pa-stress, maguna mo ka tertiary kung imo ilabtan. Kasi na-stress sila dito, so ngita sila kuan lipat bahay. So, bayad na? Bayad may kibaw sa magsudlan. Siguro. Senior citizen. Senior citizen. Senior tititin. Senior citizen. Wah, paalab kita ka. So bayad lang may idea sa magsudlan. So feel mo mga treasure yun na diri. So, 80 자, pesos. 100달러 받고 So, 5,100 peso 받아야 돼요. 160 ang buka. Yes. And, tagaan mo og Ticket. inaning na ticket. So let's explore the place, baby. Let's go, guys. Mani. Tama yung hinala namin. Hindi na pwede magsaba din kay mas stress ang mga tertiary. Hindi na pwede magsabat rin yung stress sa mga treasure. Pwede na stress ka lang. Oh, joke lang. Joke lang. Guys, love, manamig tour sa sud. Di kay mi kastorya dito kay mas try sa mga treasure. So basically ang among nakitaan ug among naanihan kay treasure conservation area. Yeah. Treasure conservation area. And nakapalit So, mi og souvenirs. So nindot kilang ruta, guys. Okay, so from entrance bayad ka ticket, then motor din mo, so bayo na ninyo ang dan. Makita na mo sa mga treasures na mga cute kistanan. Nasa mga guides so. Yes, na mga guides, so, pangita. Then ang guide sa dato most likely ilang purpose to bantayan na dili labtan ang treasure. Yeah. Then sad ka nang now after nyo ma-tour, makita yung mga treasure after sa trail kay musud mo before mo maka-exit mo agi mo sa store. So nice kay ilang strategy. So I love it. Mo nakapalit ni pero mga cute na sa mga ilang mga products dito. So worth it ra. Ano yun? Duha ka ref magnet. Yes. Right? So Ito na lang. manakay na mi balik and let's go, guys. Hi guys. We're here at Man-Made Forest. Yay! So basically as expected forest good siya. Look at that. Look at that trees. Ooh. Picture sa amin. You picture me and Makita mo na mo diri sa view niya. Okay? yes, so murag patentero din yung show kay moagi-agi yung mga sakyanan diri. So makarelate tong mga tao na nakaari na. Diba, love? Yeah. So picture sa me.
guys, maura to. At least naka-experience me. Kita Ghost Ridge. So, Next stop na to. panglaw na. Dili pa. Kana, Sa lubok pa dahil. kita ba sa lubok pa ta niya. Nakoy ipa-challenge nila vlog. Chicha worm challenge. Easy. Chicha worm eating challenge. Easy. Ito makita, mag-search siya tag chicha worm. Makita sa mi. Bye-bye guys. Hi guys. Hi guys! Oh my god. You don't know what we've been through. Grabe kay mong journey karon. So, you know what happened? We booked a place. Huh? We followed the GPS. And when we arrive, you know what we find out? A very big F restaurant. What do you mean? You want us to sleep at the restaurant? Oh my god. We can't find the place almost for 2 hours. Come on, would you mean nakakita? Wa mi nakakita gyud bisig asa na lang 2 hours. After na naka-decide mi na amo lalay cancel to. Nag-book mi glain. Kaba mo sinay-tabok kita mi. Na ready na, doon na lang kayo. Doon na lang kayo. Amo gi-follow ang GPS. Ha? GPS na mo. Kaya ba mo asa mi gida? Asa desierto. Way balay bisag usa. Uy balay. But lang. Asa may gusto sa to? Advanced thinking sa tag-iya. Nagdako siyang pagtuo siya kagalingon na makatukod siya kuan. Hotel. Wa pa natukod yang kuan hotel. Yan ang gi-upload sa booking.com. As in wala gyud guys kanang pag adto na mo among gi-book ang place nya pag adto na mo kay gi-follow na mo ang GPS. Then amo jud gi-follow pag abot na mo dito as in hawon jud kayo as in wa jud building. Wow, gidamis desierto. Guba pa kay mga dalan. Wala baloy no. Tarong nga na booking.com ha. Tarong nga na. I-confirm ta na nila daan. Bukit confirm. Magkanto sa dutong first Grabe. kibook. Na-relax na unta mi. Sayo kay minaabot sa Panglaw mga. 3 ka pinahayag pa. Oh, hayag pa. At least, diba? Pero ang good news, guys. Ang good news. Bisag unsa pa ka frustrating, stressing, Stressing. ay yung giagian ay mo padaan ano man naajoy much better na maabot ninyo. Look at this place. We did not expect na naami pool. Huh? What a great day. Huh? So, di ka magpadaan man if kumangod ka if mo release kag negative vibes ang mobalik nimo negative. Di ba? So, grabe na kay na feel na ako na init ni kay uni lablab. So, wala jud ko ni kuan. Wala jud ko ni dagkot. Wala jud ko nagpa-feel niya na gisapot na sad ko, sakit na kay ang buko-buko, bugat na kay bag. As in ka na nialanat ako ni lablab na magpa-massage lang na lang. Mahal niya sila mahal mang massage ko. Okay ra. Bisag di okay. Kaya wala may kwarta ba. Di ba? Pero at least, di ba, rewarding na kay grabe kay effort si Lablab. Siya yung nag-drive. Una pa lang ko choice. Grabe lang kay mo insist si Lablab na siya lang joy drive. Gusto Sa ko motor. matag-tag sa'yo. Wala sa likusog mo kung magpadagan. Bang! Sayang Diba? huna-huna. Ambrrrr. Sayang ba-ba. Tungod sa kanang na-frustrate na kay ko nga. Wala may mistayhan. Kangit-ngit na. May sulod mi. Lingaw pag si Lablab. Grabe kayo. Pak. Nami gi-follow na naro. Pak. Nihunong siya. Nisud siya sa Two Lovers In. Na may two lovers in. So, na-curious ko. Two Lovers In. Why siya nagduwa-duwa? Okay, gikapay naman ko. Oh, so siya dito pak. Oh, kataon na kay kasong mind pero sige na lang, ikaw sige na lang basil. Mao na gid basil. Kay kay ba mo sige sugat na bi. Short time mo ma. Ikaw, sorry. Ibang sayo. Sayo pizziglay. Balik ni agi mo na. Naabot na dahil may direct. Nice kayo kay Naipool. Naipool. So, nice Spanish restaurant.
free breakfast. Free breakfast. Ikaw mong gibook na scam. Mm. Wala mo tayo free breakfast. Na wifi dire. So at least na-enjoy ra sa mo na reward ra sa nang amo ang kuan effort na mangita og place. Match ko an place. Much mo na kog much better. So, Wala sad na kung much better na place. Diba? So, di ta mag-bitter-bitter. So, you have to enjoy the process, the journey. Kung parts sa dyan siya sa adventure. Yeah, adventure. So, happy. So, get ready na lang good emotionally, mentally, bodily, heavenly, earthly. Yung mind na nadyo yung physically. Diba? Nadyo yung mahitabuan ni if mag DIY ta na travel. DIY. Do it yourself, travels. Diba? So, enjoy. So, ganahan mo sa among itinerary. Hatag ka to. Asa mi nagsagsaan. Pwede nyo mo haton. Just comment down below if you want it. We'll give it. So, after ani, ma-refresh na mi. So, matumi sa Alona Beach. So, beach. Alona Drink Beach. your water. Drink your water, bitch. Mimi, yeah. Shout out to Mimi, yeah. Mag-happy-happy mi dito. At may mag-dinner. Gigutom na ba ako? Ito may mag-dinner. So, ampo experience ang nightlife kaya may kasuway, ano? So guys, I hope you enjoy ang among shares, among experience. I-end the day mo. Dili pa. Kaya ba mo siyang ibuhat, guys? Oh, i-keep na sa inyong mind. Bye guys, and have fun! Ano niya mong dinner karon gabi? Ito nila? Calamares. Calamares. Fried. Fried calamares. Sa tanghon. And buttered chicken fillet. Ha? Buttered chicken fillet. Lami man? Katila na ka? Ilawi? Lami. So, simot sarap na ang kanina lang nabili. Na. Kuba ako. Ha? Usugay ko. Me too. So, ang good. Yes. So, Hi guys. So, nightlife daw ni. Pero, try mag-show dito pero sige mag-agay dito pero anday yun kay sabak na tao. So, namili may place na mingaw. may kwenta ang nightlife. So, sleepy naman ko lang. Ikaw lang. Lipi na kay busog na. So this is our day 2 and night sa Bohol. So, sign off na mi para mo rest for tomorrow. Thank you for tomorrow's another adventure. Yes, so abang-abang sa amo ang next adventure kay kay more on basa-basa ni kanang ligo-ligo. So basta tangil lang sunod. Right, so goodbye guys and thank you for your continuous patronage. And see you sa next naman na video dere sa Bohol. Tomorrow ang last day sa Bohol nga mag-ground, then we'll make the most out of it. So, kuyoga gyapon ni. Kuyuga. Kuyogi. So, kuyogi gyapon ni. Alright. So, stay tuned and goodbye.